What's your ma'am, POV sa mga tao, mga Pilipino all over the world who actually come here sa Duterte Street to show their unwavering love and support? Personally, Hmm. dako kaayo ako ang pasalamat kay mahibalaan ni former President Duterte na daghan ang kasuporta kaniya na wala siya nakalimtan sa mga tao o daghan ang nagaampo para sa iyaha. So para sa ako, dako kaayo nakatabang sa iya. Kana mga short interviews na to, ma'am, did it by any chance, directly or indirectly, you think affected the case, or you as families gina-interview or whatnot? Ginasite siya ang mga declarations sa family, whether or not dira na hitabo sa Duterte Or Street even or sa katong lain na platform. Mm-mm. Ginasite man siya sa ICC. Kung ang uban gani, makita ninyo na naa siya sa decision mismo. Yes. Sa mga orders nila, makita nimo. Pero para sa ako, dili man na legal basis for the court to deny Yes. based on statements of relatives. Dapat factual ka kung unsa ang makita nimo dito sa kaso or sa circumstances surrounding the case. Dito lang ka. Such as katong imong statement na pag nata sa Amsterdam bitaw nakita ta na ni take over ka sa live, that was also explicitly cited sa ilang decision, ma'am. Na nangita si Kitty o si R. Kato during that time, Noon sa daw. kato niyon ka na, jailbreak niyo mo na statement na ilang Dirito ang joke dirito kadtong sa Malidaw. mali-veiled ni mo. Okay. So kanang mga ingon na tama ba na? I mean, naabay legal basis na himuon nimong base sa imong desisyon ang joke Yeah. sa tao. Diba? Ma'am, how about the Dili naman good. sorry, go ahead, ma'am. Sorry, dili naman good kanang wala na nagadagan sa rason. Ang ilahang mga rason kung ano nakatinay sila o mga filings ni former President Duterte. How about mga efforts sa mga Filipinos, ma'am, voluntarily, such as the Tay Kami Naman campaign? How do you see these individual efforts na out from their own volition, they are trying to hopefully directly or indirectly help the former president with respect sa kaso niya, ma'am? So, di naman ko, di ba, kadto pangutanan ko about sa, and in fact, nagpirma ko. Anak ko, para lang dili masayang ang effort, paniguraduhon po sa mga tao na naa siya effect kay ang plano ato was i-file siya. But right now, it will be filed as a petition. A separate Supreme petition sa Supreme Court, ma'am. Oo, mo tong advice na ako una ato consult a lawyer para dili masayang ang effort sa mga tao and ang interest sa mga supporters na pirma sa petition. Ma'am, ang presence ba sa mga Filipinos continuously for almost 1 year now, kanang magatag ba siya sort of motivation or maka-elate ba sa feelings ni PRRD inside, ma'am? Every time he asks. Ang iyang concern na unang-una is ang inconvenience sa tao. Mao gina pirmi ang iyang ginasulti ni former President Duterte. Pag mo mention ko, wala akong kabalo sa ginaistoryahan nila sa uban kapamilya. Pag mag-mention ko, maingon gid na siyang paulian na sila kay sayang ilahang oras or paulian na sila kay dili sila dapat mo gasto or paulian na sila kay tugnaw kaayo. Kanang ingana mo gina yung first concern ang inconvenience sa mga taong nagaadto sa Duterte Street and nagaadto dira sa gawa sa detention unit. And kung remember nimo isa sa mga gibasihan po sa isa sa mga court orders, I don't know kung sa appeals ba to or sa pre-trial chamber, ang kadako sa support network. Yes. Sa kadaghan sa supporters ni President Duterte. And when he hears, ma'am, na wala ang mga Filipinos na we will still be here, winter, spring, summer, or fall, it doesn't matter because we want to be here. We choose to be here. Kaya hopefully we wanted our presence to pierce through the walls of the ICC and probably, hopefully, ma-feel man niya indirectly, ma'am.
Di na tamusali ka ng ICC. Uy, maghuna-huna na lang siguro ta sa karon ba sa edad ni PRD is about to turn 81 puhon-puhon Yes. bago yung Ginoo. Wala ang Ginoo. Ang huna-hunaon na lang nato no kung unsa ang makahatag og moral support sa iya. Di na lang nato na huna-hunaon ang ICC because clearly dili man siya unbiased. Yes. Makit-an man nimo sa mga judgment nila, sa mga orders nila nga wala nagipagbasihan ba sa balaod. So himuon na lang in one of the decisions nag-cite pa sila og libro. Yes. Libro, journal, Ginoo ko, newspaper article. libro. So wala gani kakibaloon sa motive sa tao nga nisulat sa libro, NGO reports also. 'di ba? Yes, ma'am. So imuhang basihan sa imuhang order, sa imuhang desisyon isa ka libro. Mo man lang gani siguro sila kaila kung kinsa tong nisulat sa libro. Ngay nga na ba so di na nato na hunahunahon ng ICC. I-assume na lang nato na ilahagi ng ikulong. Mao magid na ilahang clearly mao magid na clearly dinha magid padulong ang ilahang mga actions. How do you feel about that, ma'am? When you already see that where this is going? Diri sa ICC, as I said, no, di na nato na siya daon. Kung na-prejudge na nila ang kaso ni Rodrigo Duterte, na-prejudge na po nato ang ICC as a biased political court, no. Dili siya court of justice. Justice. So, out of the topic ng ICC, ang kadtong violation sa rights ni President Duterte inside the Philippines. Yeah. Mao gyud to ang para sa to mga Pilipino ang kanang Dapat na naon. mm